Tuig 2014, hapit na matapos apan kapin sa 881 million pesos nga budget sa Cebu City alang sa mga drainage, road concreting ug ubang mga proyekto wa pa magamit. Si Maris Puyo sa report. Tuig sa 2014, hapit na matapos apan kapin pa sa 881 million pesos nga budget alang sa mga drainage ug road concreting projects sa syudad sa Sugbo ang wa pa magamit. Mukabat sa 134 sab ka mga programa ug proyekto ang kinahanglang matapos sulod lang sa nahabiling unom ka mga semana karong tuiga. Human na suta nga ang maong pundo wala pa matarog, ang City Council gikwestiyon ang 2.6 billion nga proposed budget sa Department of Engineering and Public Works alang sa 2015. Ubos sa proposed budget mo ang dulan sa 1.1 billion pesos alang sa paghimo og daan, 337.1 million pesos sa amihanang Sugbo, samtang 220 million pesos sa habagatang Sugbo ug 500 million pesos sa mga urban barangays. Apan matud ni Budget Committee Chair Councilor Margarita Osmeña nga dako ra ang gipangayo sa DEPW sanglit duna pa gani mga proyekto nga gikatakdang mahuman unta karong tuiga apan wala pa malihok. Lakip sa mga pending projects mao ang sa mga barangay sa Apas, Banilad, Budlaan, Kabinokot, Parot, Buhisan, Kiyot, Pahina Sentral, Bulacau, Pitos ug Kugon Pardo. Lakip sab ang pag-improve unta sa Mahiga Creek, paghimog water catchment sa mga kabukirang barangays, rescue equipment, housing ug uban pa. Apan si DEPW Chief Lawyer Jose Marie Poblete nipasabot nga giuna nila ang mga pending sab nga proyekto niadtong mga tuig sa 2012 ug 2013. Dugang niya nga kinahanglang gahinan og oras ang mga proseso. Sigo ni Osmeña nga sa Executive Department nga mas maayo kung i-prioritize usa ang infrastructure projects. Gisugyot niya nga sa DEPW nga makig-alayon sa DPWH alang sa mas paspas nga paglusad sa mga proyekto. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.